kapuso, nagpadayon gihapon kita sa ato ang Daigon on Air ug nang hinaot kami nga padayon ninyong suportahan ang ato ang Daigon on Air busa sa mga choir, sa mga grupo sa gustong mag-solo o kaha mag-duet, join na kamo ni ini. Gamit ang official GMA Christmas Station ID Isang Puso ngayong Pasko nga inyong nadungog karon pag-record lang mo kapuso sa inyong kanta, ipadala dinhi sa amua sa kahigayunan nga makita mo sa telebisyon. Sama na lang nila ni Paul Handel Solinap ug Ellen Jen Jocadin, taga Bacolod City. Tan-aw nato kapuso. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahal ang totoo. Isang puso, ikaw at ako, magkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Thank you mga Negrense ni sila sil. Yes, madamo gid salamat sa mga taga Bacolod din ha. Happy New Year kaninyong tanan.